Hello, maayong buntag kaniyong tanan, mga kaigsunan. Nya kita karon duol sa dagat. Malipay ko nga mo encourage na usab kanimo karon. Wala ko kabalo kung nanginanglan kag pulong sa Dios karong orasa, karong adlaw. Wala ko kabalo mga kaigsunan kung naa ba kay kauhaw des Ginoo. Pero kung naa kay kauhaw sa Ginoo, nanginanglan ka siyang pulong. So ikaw karon nga nagtan-aw, ayaw sa i-scroll down ang imong cellphone. Humana ni nga video, nagtuo ko nga kani nga simpleng mensahe mohatod ninimo makaigsunan sa talagsaon nga pagbati sa sulod. Kay naay gahom ang pulong sa Dios. O kini nga pulong sa Dios, posible nga mao ni ang gikinahanglan sa imong kalag karon. Mao ni ang gitinguha sa imong espiritu nga imong madawat o imong maabsorb tungod kang atong kalag mao ay nanginahanglan sa pulong sa Dios, dili man kini atong lawas. Ang gikinahanglan sa lawas pagkaon sama sa kanon, sudan, unsa nga klase nga mga pagkaon. Ang imong kalag nanginahanglan nagpulong sa Dios. So kanang imong mga kabalaka, kahadlok, problema, balatian, dili na masulbad makaigsunan, dili na maayo, dili na makabaton og breakthrough hantod nga naay pulong sa Dios nga maabsorb sa imong kalag. Nganong nagmasakiton atong lawas, weak ang atong lawas mga kaigsunan tungod kay apektado siya mga kaigsunan sa sistema sa kalibutan. Ang kalibutan mo hatod kanimo kabalaka, kahadlok, balatian, disgrasya or unsa klase mga kalamidad. Pero mga kaigsunan, kung ang imong kalag masangkapan sa pulong sa Dios, ma-empower siya sa pulong sa Dios, mo nay mohatag og preservation, protection, favor, blessings sa imong physical, sa imong gikinahanglan sa imong lawas. Ang imong lawas na kinahanglan kwarta, mopalit ka aron nga makakaon. Kinahanglan og himsog. Pero diha sa Dios makaigsunan, nga ang imong gikinahanglan nga masangkapan ang imong kalag sa pulong sa Dios. Kanang imong hunahuna, emotion o kanang imong gitawag og kabubuton. Nanginahanglan na sa pulong sa Dios. Kay kung ma-empower ang imong kalag sa pulong sa Dios, guided ka sa imong plano ug decision. Og ang tinuod nga success makaigsunan naa sa Dios. Ang tinuod nga kalinaw naa sa Dios. Ang kalinaw di nimo na mapalit og kwarta. Ang tinuod nga kalinaw makaigsunan naa sa Dios. Unsaon man na kung naa nimo ang tanan unya, grabing gubot kayo ang imong sulod. Kanang gingon ni Jesus ba, what a man profit he gains the whole world, but he lose his own soul. Malaglag yapon imong kalag bisan pag maimo ang kalibutan. Now, ini orasa mga kaigsunan, ako kang gidasig nga gihigugma ka sa Dios. Kitang tanan walay gipili sa Dios. Kitang tanan gimahal pag-ayo sa Dios. Og ang gusto lang usab sa Dios gikan nato nga kita mahigugma usab diya. Kaya ang tinuod nga nahigugma sa Dios, mutuman gayud sa iyang pulong. Mutuman sa mga sugo sa Dios. Simple raman ang sugo sa Dios. Higugma ang imong isikataw sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Kay mao na the greatest commandments ni Jesus niyang gitudlo. Love the Lord as you love yourself. Love your neighbor as you love yourself. Mga simple lang makaigsunan. Kung tinuod ka na higugma sa Dios, hallelujah. Kung tinuod ka na higugma sa Dios, sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Now kita sa atong kaugalingon di ta gusto nga magutman, di ta gusto magsakit, ganahan tang malipay, ganahan tang panalanginan, ganahan ta kanunay makadawat. Igsuon maunay gusto sa Dios nga nato. Gusto si Lord makadawat sa pagdaig gikan nimo. Gusto si God nga makita niya imong kinabuhi nga naay pag-ampo. Malipay si God nga makita kaniya nga maayo ka sa ubang tao, nga matinabangon ka, mapasayloon ka sa uban. Ang gusto sa Dios nga ikaw na ay pagsimba. Mao nay kalipay sa Dios makaigsunan. Ang kalipay sa Dios nga ang tao nga iyang binuhat, nga iyang gimahal nga mao kita, nga mo pasidungog kaniya, mo pasalamat sa tanan. Kay kining tanan gikan man sa Dios. So sa samang paagi mayon ang Bible usab nga kung ang tinuod nga pahigugma sa Dios, higugmaon nimo imong isig ka tawo, your neighbors as you love yourself. So basin ba ikaw karon napakay gidumtan, wala pa ka kapasaylo, igsoon karon ang panahon nga mo release tag pasaylo. Waon na nimo ng mga pagdumot,
No? Pasaylo ang mga tao magkinanglan magkat-on tas tinuod nga paghigugma. Kaya ang tinuod nga paghigugma katong gipakita ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross, gidemonstrate na ni Jesus. Kita man tay angay ilang sang. Gani mingon si Jesus dito sa Kalbaryo sa cross, amahan ko. Pasaylua sila kay wa sila nasayod sa ilang dibuhat. Kay daghang mga tao nga wala mituon nga makaigsunan, nga to the point nga sila ra pud mo'y naglutos. Daghang mga tao nga mo'y naglutos, mo'y order pa nga ipalangsang si Kristo. Katong mga tao nga nakakita sa mga milagrong gibuhat ni Jesus. So ikaw karon makaigsunan, wa ba ka kitag milagro nga hangtod karon buhi pa ka. Daghang panahon nga nanginahanglan ka gi-provide sa Ginoo, daghang panahon nagbalatian ka giayo ka sa Ginoo. Mao nay pagkamaayo sa Ginoo. Wala nagkulang ang Ginoo. Ang gusto lang sa Ginoo usab karon nato makaigsunan nga magkat-on ta sa paghigugma kaniya sa paagi nga gihigugma nato isig ka tawo nga atong tangtangon ang mga pagdumot sa atong kasing-kasing. Mahinluan atong kasing-kasing. Abi niyo makaigsunan ang usa sa mga epektibo kaayo nga prayer nga naay resulta, naay manifestation makaigsunan. Yampo nimo imong kaluyahon. Tinuod man mo ampo ta Lord, i-provide yung panginahanglan. Usually mo na prayer na to, Lord bless me, provide my needs. Pero how about makaigsunan? Usbo nimo yung pag-ampo karon. Moampo ka sa Ginoo nga tagaan kag passion mo ampo. Tagaan ka og passion mo mahigugma sa imong isag ka tawo. Ang imong pag-ampo nga mausab ang imong kinaiya. Kana nga klase nga prayer ba? Nga Lord usba kung kinaiya nga dili ko mapasayloon. Kana nga klase nga prayer. Instead nga magampo ka Ginoo mao na nga provide ng pagpanginanglan. Well, common man na nga klase nga mga pag-ampo. Kana mo ka nga Ginoo, i-prosper ang among mga negosyo, okay man na makaigsunan. Pero pinaka-essential nga prayer para sa ato nga naay nindot nga benepisyo para nato makaigsunan. Kay si God may naay igong gahom nga magapamuhat sa kahibulungang mga butang sa atong kinabuhi. Magampo ta makaigsunan nga panalanginan sa Ginoo ang atong weakness, ang atong kaluyahon, ang atong kinaiya, atong batasan nga usbon tas Ginoo, tagaan tagugma sa Ginoo. Nga mahimo kang manimbahon, musimba na ka, magbasa na kag Bible, kana nga klase nga prayer, Lord, tabangi ko Ginoo nga nakoy kadasig mo basa. Na baka na nga prayer nga Ginoo, tagai ko Ginoo o pagbati Ginoo nga musangyaw sa imong pulong. So makaigsunan, kana lang akong pagdasig kanimo, ang mga lagat tas Ginoo mentras sigayon pa, ligon pa atong mga tuhod, makaadto patag simbahan, makabasa patag Bible, maka-engage patag mga mission, mga buluhaton, magpagamit tas Ginoo. Karon ang panahon nga mo involved tag mga buluhaton makaigsunan. So nining orasa makaigsunan hinaot ko nga naa kay na dawat, naa kay na kutlo, naa kay na absorb nga mubo nga mensahe nini nga kabuntagon makaigsunan. Ako moingon kanimo nga gihigugma ka sa Dios. Ang Dios na inindot pa nga plano kanimo ingon sa imong mga anak, sa imong mga pamilya, wa pa nahuman ang Dios ato makinabuhi. So dalaygon ang Dios nga kabuntagon. So kana lang makaigsunan akong pagdasig kanimo. Ako magaingon nga ang tao nga naipagtuo sa Dios di sa mapakyas siyang paglaom. Kaya ang Dios nga nagsaad siya mga pulong, matinud-anon siya nga mutuman nini. So dalaygon ang Dios, palihog ko makaigsunan, kung pwede ka makashare sa itong video, please i-share itong mga video. So please also visit sa atong YouTube, na atay YouTube channel, God's Mission TV. So God bless you, o mayong adlaw ka na itong tanan. Bye-bye.